1v1 dito sa Barangay Gigilunen, Mangaldan, Pangasinan. 30k ang pusta. Bali, diskarte ang labanan nila. Tara, panoorin natin. Digis mo ah. Nice. Sige mo ng pila si Kim. Kim. Ani, hindi lang wala nanis ko galing mo. Wala atas ka. Ha? Saya? Lama-lamang ko. Uy. 1-0. On one. Sige. Sige. Siya lulus nama. Sige. Bos, pamahal bos men. Uy, sandot ya. Ayun, manalo kami to. Topik. All one. Tuwan tayo. Solo naman. Kapag ganda. Sandal. One foul. Kadang balang mo siya. Kami lang pati. One foul. Two fouls.
Ano? Nice. All three.
3. Malalago. Full 4. Tutan shot talo. Bang. Pak, yan, cellphone eh.
Hip hip.
ka daw, sinting. Manalo ko mo, no? Walang si kayo. Salamat. Oh. Oh, bago, yata mo. Inamoy. Uy, foul. Ito nga, nakabrisa mo sa lindo. Stepping Curry mo yan mga. Wait, Uncle. Sayang. Tartin. Kabayo. Taupan nila ito, sige ganda.
Upan nyo lang. Kabayo. Kabayo. Teka na ako. Okay na? Dati yung malabat tanay. Karo man kapag karo mo, kulang kay pusan. Tataw. Bagus kita.
Tira. Konti mo bibigyan. Seven.